Maayong gabi mga kapubri na dete saging nga tundan mga kapubri o nga hinog sa punuan mga kapubri. Wapa kay mga kapubri. Tundan nga mga kapubri. Naputay itlog sa Rhode Island mga kapubri. Palit na mo mga kapubri. Tanawa mga kapubri, nagsugod na siya og kahinog. Kinsay ganahan ani mga kapubri kay akong hatdan. Tag 20 lang ang kilo ani mga kapubri. Dayon daghan ni siya ganiha mga kapubri nga ako sang retail diri sa tindahan. Mo na lang ni siya nabilin mga kapubri Naputay bugas mga kapubri tag 45 lang ang kilo ani mga kapubri. Nahinay lang tani mga kapubri. Hanggang dito lang muna ako mga kapubri. Maayong gabi.